Guys, Inday Vlogs ni maablita sa Golden Gate. Di man kaabli si Inday Vlogs. Ya, dili na kapoy eskwela? Ha? Dili na kapoy eskwela? Di na ay. Lagi pa ning kamot yun. Kapuyan kami eskwela, ayaw na pa na. Lagi na kakapoy permanente. Eskwela gyud. Agwantaha bang kakapoy ba? Agwantahan kay 3 years old. Nasi ko ano? Ay marepe oh. Iko ana. Naning kamot mo na. Oo, naning kamot po bonus garden ba. O maguna-guna yag. Ug kanon siya kandeng nga dayon. Ug kanon ba sa kandeng nga dayon? Naguna na siya kay kuan na siya kay. Ug kanon lagi sa kandeng magnanga man na. Mao na. Nga dayon ang hitsura. Ug tanong na sad nag-usab og kayahay ba sa kandeng. Sinanay tig Matuwad ka. Tanaw sa agianan. Ay sig tanaw ng cellphone. Matuwad ka. tuwad si Inday Vlogs. Oo, matuwad ka na. Imong inahan nganong isog mo kay na. Isog man to kay kuan man daw nag-away man no. Ha? Kasi nag-away man mo. Siya mangaway or ako mangaway? Si mama mangaway. Anong pahiwi-hiwi mo sa baba nimo? Isog imong mama, nganong isog man imong mama di na naliwat? Tita Isay. Ha? Tita Isay. Maldita man doon kaya Isay ug mama. Una. Nang imong inahan ro. Isog. Isog ang akong inahan. Isog. Kung may kaliwat na imong inahan. Tita Isay lagi. Kamaldita ato. Ato na dito karsada oh, inya kailan pag atos karsada oh. Dito na dapat. Dito ka dapat sa kalsada. Oh, dito dapat pero ayaw patong sa karsada. Ano las daplin? Katong parkinganan ba sa motor nila ni kuan? Ni Tito kuan. Alan. dito. Ay, mga estudyante diha oh. Estudyante aday na o gidili. Di mo na estudyante pa? Ito na mi guys. Asa maron si mami? Oy, parang ba't ko ani? Siya guys. Ito na mi guys. Ambot asa tuwa kang baba magpakinap na kahako anay.
Andam nakaha sila. Magpakidnap ko. Pagpaabot sa ko, papa. Pagpaligis kong papa ron. Dagan ng ta, guys. Ding, nagana ito, guys. Ay, pagdagan. Hindi lang. Uli guys, akong papa. Hello. Loko. Kinit dito, guys.